na, nabartak ka manen, Johnny Apok. Ala, sumrekan. Ay, unay kan aya, narabyan ka manen. Kakay! Di mon riingen ti babaunen, ta nakaturugan. Kakay! Umayan, Sir Junay! Mabitlaan! Darasan! Tay katamti sapatos ko! Ay, unay kan aya, tapat ti sapatos mo, di mo kabaalan nga ikatan, Apok. Adda babaw na lula! Anyat serbina masisulwan no di na ramidan ti trabaho na! Ikatal kong ti sapatos mo, sir! Darasan! Uwan, sir! Kakay! Kakay! Mabisina kaon! Ayan ti kanak! Mabitlaan, Sir Junay! Darasan mo ta! Nakabaybayag ka! Makapasuron ka mo ta babaw na! Mabitan, sir! Johnny, Apok, anyaman ti pagungong tamon aya. Dayta babaw na! Nagginag nga gungunay! Makapasuron! Mabisinak ko na yan! Ay na, dakkel kan Johnny. Saan kan nga ubing amasapul ayawat amin akasapulam. Ingka agauti ka nam, taada aramidan ni kakay. Ay sana mabalin lola! Anyat serbi ti babaw ng tayo ngay! No di nakpagserbyan! Dakkel kan, Apok. Kabaalamon ti agao iti kanem. Saan amasapul ayawat amin at taraon mo. Adda nga rod ti babaw ng lola! At tuyan ti kanam, Sir Junay! Pasensyakan adda ngamin inaramid ko itay. No kasta matla di mo mainto narandag iti trabaho. Sukatan ka na babaw na ibagak ka na mamakan pa pa. Ha? Ay, sana, Sir Junay! Masik ako makanyak. Kasapulak ti trabaho, sir. Nanaipang. Pangasiyo ta sandak nga ikatan. Wen, di ka madanagan. Tasyak ti makisarita kada sir ken mamaw. Nagrabaw mo't arason ti pangikatan ti apo kuking ka. Agyaman nagtamaawatan dak nana. Narigat ngamin ti sumrek iti trabaho. Wen, maawatan ka. Di ka madanagan. Saan da ka abasta ikaten? Siyak ti makaamuking ka. Anya? Di yo kaya't amay katibabaw nan, mama? Saan, iho? Nasingpat mo't ni kakaya. Nasingpat! Ngam nagginad mo't nga ron nga gungunay, mama! Di mo ngamin pagsasarunwan ti iparamid mo kankwana. Jack kaya't ti kinaginad na, mama? Basta di mo papanawan, takasimat, Johnny. No kasta nga rod, mangalak iti may sapay ababaw nan, mama. Anya? Tapno dua ti babaw nan dito'y balay, mama. Kat inalukoy mo kumati anak ta. Ta ituloy na ti panagadal na, garda. Ay, kanayon kumot nga ibagaday takan ko, ana. Nga masadot ka noon nga agiskwela. Anya? Ay, oray siyak. Tunggal awagak kat bagbagaak. Kasta ti isungbat na kanyak. Kakaiso na nga anak ta ni Juni. Ay, kasano nga ta, maalukoy ta nga agiskwela di anak ta. Saan ta mauma amang bagbagaken kwa na, garda? Iso amasapol akanayunan ta ti mangawag iti anak ta. Malo, tinagan ko. Kakay mo tinagan ko, malo. Nabayag kan ababaonan ditoy? Upat atawanan, malo. Kasta ka di? Kumusta mat dagiti amo tangay, kakay? Nasingpad damat la ka di? Nasingput ti bakit. Ni Nana Ipang. Ni Sir Johnny tanda supsuplado na. Grabe ti kinasadot na. Mayawat amin akasapulan na. Anya? Adday di abron dagiti dadakkel na. Agmaymay sa nga anak ni Sir Junay, malo. Kasta gayam. Ala, umay ka. Tagtrabahutan, malo. Apa namanen, Apok?
Maburingak dito'y balay, Lola. Mapanak iti ayan dagiti babarkadak. Agiskwela ka ngamin Tapno saan ka maburyong, apo? Makarangrang kayo, Lola. Basta agsaw kayo, dayta ti bagbagayo. Ibagak lang arudan na jak kayat tagiskwela. Jak kayat! May mayat patlaeng no makaadal ka. Saan na masapol? Taado ti kwarta da mamakan pa pa, Lola. Binulan ngagpawid da ko naman. Kat left and right ti babaw nandito balay. Anya pa ti sa pulag ngay. Agbiagak nga oray sana nga giskwela, Lola. May mayat matlaeng no ada-adal mo. Agiskwela kakide. Makauma day tangay bagbagayo. Sige, mapanakon. Ngamnay, di ka manin agbartek, apok. Mabartek ka manin nga agmaneho. Di kay madanagan, Lola. Kabailak latatag maniho nga oray na bartekak. Expert to ya po kayo. Sige, inakon, Lola. Kakay, barbaro man nandiyan kotse ni Sir Johnny Wen, kasta ni Sir Junay. Agsusukat dagiti lugan na. Wen nga rod, no maumaan na tilugan na, ilako na tinalaka. Santo gumatang manan iti sa bali. Kasta talaga ti aramid na, malaw. Sa bagay, bak nang damat kit di Wen, barayo boy at talaga ni Sir Junay. Madlaw nga spoiled ka da mamakan papanan niya. Wen nga raw, agmaymay sa ngamin nga anak. Amin akayat na, maipaay. Apaan na ada mamakan papana no di da itad ti kayat na. Spoiled talaga, kakay. Wen nga raw, malo. Garda, maditerik nak. Kasla maulawak. Kun nasakit titil-til ko. Ay kat agtumar ka na iti agas mo. Nalipatak nga rod tinagtumar iti dua nga aldaw. Anya, sige, aginana ka. Aglangan ka pailaang iti trabahom ita, Hilario. Sige, ag-enjoy tayo, kakadwa. Siyak ti taya. Ado ti kwartak. Sino mo dahi to'y adisturbo aya? Hello? Juni, awanan ni Papam. Anyat kayat yu asawan. Natayan ni Papam. Naatake. Anya? Ania ti flano ita na itamunan ti asawam, anak ko. Ay, sa anak ko nga agsubli siya abroad, nanang. Katuan agnegosyo ka lang ngayon dito. Awampay ganas kong agtrabaho. Pampanunutag pa'y laang tinapasama kay ti asawa. Di ka una agpampanunot. Taamangan no maapiktaran ti salunat mo. Kalaat nga binti papatay ti asawak, nanang. Di ka una agpampanunot. Tapno saan ka nga ma-stress. Kasano tayo nga roden? No saan kayo nga gabrod, mama? Agnegosyo ta, anak ko. Tulungan nak nga agnegosyo. Anya? Ay, saan ko alin niya dahi ta, mama? Anya? Da kayo lata na. Saan abali ka da kayo? Tanairuam kayo nga agtrabaho. Siyak ngay. Ay, awanan ni Papam, iho. Agiskwela ka, tapno di kanto agrikat. Agrigat? Apay, ipalubos yung arod nga agrigat ak nga anak yo? Ado ti kwartayo, mama. Ado ti orlong yo. Mapukaw ti kwarta, anak ko. Ngam ti adal kat saan. Uray agadalak. No sa anak tumot lang maawat iti trabaho. Awan serbina. Iso asaanan dahi tayo eskwela, mama.
Kumusta ngay, ti pa nag-check up mo, anak ko? Ay na. Ado tinaduktalan da sakit ko na anang. Aniya? Isumot la saan nga gimimbag tiuyak ko. Taadumot kaya mantikim pa ta sakit kanyak. Kat agpaagas ka, anak ko. Masapula maoperaak. Tada nakita na abukol iti tiyan ko. Aniya? Saan na matuloy ti plano ka pa nagnegosyo? Una ampay nga asikaswan ti salon at mo, anak ko. Kwartayo man, mama. Awan kwartak, anak ko. Inggatang ko iti agas ko. Anya mo't ten. Agas yung mo't ti papapanan ti kwarta. Pasensya kan anak ko. Adumot ngaminan ti marikrik na ak. Kanakapsutak. Anak, ang singsingput ka kuman, tabakat ako. Awanan na di lolam. Abangan no iti mabit. Matayak matan. Awanin ti kwarta. Kasano da ito yun ngay? Ilakok nga rin tilugan ko. Anya, Mabagtitak na awan may gamak a kwarta, mama. No apay mo't ngamin, nagsakit kayo Naabak iti sugal ti naglakwak iti lugan ko. Sir Juni, nasaya at tadakan. Oy, si kaababaw nin. Pautangan naman iti kwartam. Amok nga duturnong mo. Sir, ni mamam, intaray ni kaka iti ospital. Apay, Marigatan nga aganges, ken naulaw. mama, apay pinanawan nakmutan. Asino pa itan ti kadkadwag? Kasanuwag pa'y itan, mama! Umakar tayo ti pagnaadan. Tainla ko kunto'y balay. ha? Pag naadan tayo ngayon, sir? Agabang tayo. Sayang ti balayo ano inlakom gaya man, sir. Kapilitan na. Tapno adda igatang ko iti kanan tayo. Ket tapno adda pang swildok kada kayo. Ha? Ala, rugyan yun taging pake. Tasabalin takin kukwa dito'y balay. Sir Johnny, agsweldo ako man. Uray siyak, Sir Juni. Agsweldo ako man. Tatalo a bulanan adi mo inted ti sweldo me. Pasensya kayo na. Awan na talaga ti kwartak. Naibusen ti naglakwak iti balay me. Naibusen ti ornong ko. Kasano nga rodan ngay, sir? Agpakada akon ta sumapulak iti sa bali at trabaho. Uray siyak, Sir Juni. Anya? Panawan dakon? Kasapulan mi ngamin ti kwarta, sir. Iso apasensyakan Wen, sir, ora itad mo to ti sweldo mi inton adan kwartam. Kasano day tangay, baraw? Manunabulan na di ka nagbayad iti abang mau. Awan pa'y ngamin na talaga, Tata Aldo. Ay, agpinasinsya talaga, baraw. Ngam pumanaw ka nga rudan. Tanay, adaw ti maalak nga agabang dita. Ha? Lading ita, baraw ka? Ngam sumapul ka lang ay niti sa balya pag nadam. Tanay, di ka mo't makabayad niti abang mau. Pasensya kan. At iti bayad ko, Manong. Sige, sir. Dito iti probinsya dalulak. Sapay ko ma.
Tamasyan dagiti ikit ken ulitag ko kanyak. Ket umanugot da makipagnaedak kadakwada. Ano Sam, ti trabaho dito'y probinsya. Tatalaga narigat. Narigat agtalon, barok. Uwanante, ikarigatak, tinapatag, at dapag naedak. Sapay saan ka nairwam itirigat, kaanakan. Narigat ti bihag ditoy. Makipurdiya ka, tapno ada kwartam. Uwanante, ikarigatak. Masapol amalpas ko ti parparaspasak. Takababay, nubasit lang maparaspasak. Ay, di bagik iti kastoy ang mapadpadasak ita. Malagip ko na mama, ken papa. Kastamot din ni Lola. Malagip ko. Kanayon nga ibagada kanyak idi. Nga agada lang. Diyos ko, pagkawanan na kuma. Kadawag, ti panarabay mo kanyak. Di na kumabaybayan. Oh, antay tati ka na, Madela. Mahan kan. Agyamanak salite. Hita ipay ang mabisinak. Mangan ka nga rodan. Di nakdisturbuhan tawan oras ko amang subukon ka. Adaraminak. Hala, ingka aramiden ti kunam nga aramidem. Kabalak ti mangan asisyak. Rombeng lang Tani, manaktak ka una yan. Ikarikatak ti mangan. Agpigpigir-kir ti imak nga agisubo iti kanag. Ngam ikarikatak. In ay adek lang. Ti inauna nga anak ti asawak ti dinteng. Mapanak adagos iti silid ni Adela. Naringatan. Adela, nalpas ka na nangan? Saan pa, saldi? Inayad mat ngamin ti pandangan ko. Ala, yag mong taplatokan ko tsaram, tasubuan ka. Tarasan. Mama, si Marakaklat-tan, nakalukat mo tiri daw yo. Mangmangan kayo matan. Uwan, Gemma. Subsubuan. Tadi nakabalan ang mangan, ngayon iso. Mang Saldi, agyaman na ka. Pasensya kan, tasikan ti mga asikaso kan ni mama. Makumikum kami mat ngamin iti kabsat kong agtrab-trabaho. Awan na nyaman na, Gemma. Asawa ni Mamayo. Iso arumbang la asyak ti mga sikaso kan kuana. Agyaman nakmanan, Mang Saldi. Aywan, umayak mang tad iti kwarta nga igatang mo iti agas ni mama. Ay, sige. Tayo nakgumatang inton madamdama. Digusak pa'y ngamin ni Mamayo, apaman ang mapakan ko. O sige nga ron, saan akon ngagbayag? Mama, mapanakon, mangan kayo na imbaguan? Agsangit kayo manan. Kwa, kanayon ngamin ang mailiw kada kayo tinayo, Jim. Pasaray, agsangit no malagip na kayo. Nala, sana bale. Dahil makaalakit ti bakasyon ko, bantayan kayo nito, mama. Kumusta niya atim, anak ko? Okay lang ni Myra. Busy mat lang iti trabaho na. Pakumusta am to? Ibaga makailiw ko na makita. Sige, mama. Ibagak to nga umayda kayon to sa hungkaran. Ne, nakasukat ka mo at salti. Papanam, Inakagsapol iti pagsayatan. saan ka amarabyan na? Agawid ka kumaad akos. Makaboring dito Maestresak dito balay. Maumuma ka kadiin ang mga saasikaso kanya. Saldi sumbatan na. Maumuma ka kadiin ang mga tartaripato kanya. Pasensya ka na. Saan kumat anagayatan ti kastoy anapasama kanya. Ti pan nakaatakik.
Iso anak ka wheelchair aklat na nakastoy. Ngam tultulong ak matibagik. Tapno saan ka amarigatan ang mga sikaso kanya. Abday ta ka man ako nakon. Tilalawlawatan manan. Maladingitan aklaang taklat matan ti panagbaliw mo. Idi sana kun ama ka kunail. Kasano? Imbes adagiti anak mo ti mga sikasukan ka. Saan? Tasyak mo ti patudunan da. Ala, bayam tay bagak to ka. Sana yun? Siyak to man tagbalin adakasan mo ibagam ti imbagak. Di kan samat agpampanunot, Adela. Kaya't mo aya aguraan dak dagiti anak mo. Saan? Butlagayam. Angam no kaya't mo pagtalawon da kon dito eh. Nagat sige ah. Ipulong mo kadagiti anak mo. Ngam, mapukaw nakmetten itibiyag mo. Saldi. Nay, nakapasyar ka ba ka nakaan? Mapana ko man dito balay da kumpare ka, Rudy. Angam, nagbiyahe mo't gayam. Jack na danon. Iso di mauasa ko na dito balay yung kan. Aya, apa ay, anyat gagaram ka ni kumparay. Awan, kaya't ko lang kumatag palabas iti oras iti balay da. Kan makiinistorya akmat kuman. Kahit pinanawam di asawa mi di balayaw. Asinot kadwa nang ay. Awan na. Makauma mo't tagigan iti balay. Makabannog ti mga sikaso iti masakit nga asawa. Ha! Ay unay mo't ti kasta pa nagsasaomon ngay kaadakaan. Agpay sumunang ka. Ay, lawlawan ko na nangasawa iti bakit. No amok lakas diti pagbanagan na. Jack la ko may nararaman. Ay, maditi kasta ngay bagbagam kanakan. Idi kapigpig saan pa ni Adela. Kasla katek ka kimpet kan ko na. Ta siyempre, isupay la ide ti mangimat-maton iti negosyo da. Kahit amin na kayat mo, maited ni Adela. Iso nga itatasaanan ang makabaal, oras matain tapno asikasom di asawam. Saan kami mata nagkasarang kan? Dagijay ko maanak natin mga sikasukan ko na. Makumi kung dama nga rod kadagiti negosyo da. Taiso dati ng sublat iti negosyo tinada. Dahil ti pagsakitan tinakam ko angkan. Imbes asyak ti pangitalkan da iti negosyo na dela. Ngamsan met? Dakdakkel ti karbangan da. Ta anak ida ni Adela. O na, ngam asawa nak met. Ngam saan kayo meta nagkasar? Ha? Si ka mismo tinangibagay tay asaan kaya nagkasar? Saan aya? Uncle. Hala, agawid ka kidin ka anakan. Inka si kasun di asawam. Taamangan no ka sa pulan nakan. Ada ang mama. Agyaman ak, tasimmarong karka, mayra anak ko. Pasensya kayon tanarabyanak ni imay. Kagap-gapok namin iti ayan kinegosyo tayo. Kumusta kayon, mama? Nasaya at mat anak. Ni Manong Saldi, ayan na. Agmay-may sa kayon samot dito balay. Kwa, rimwar. Ni, napanan na katrabiin. Kwa, anak ko. Binaon ko ang mapangumatang iti agas ko. Idi ko mapay nalawag abi na unyo narabyanan. Paawid ay jayan. Kat, kumusta kayo iti sidong ti asawa yo, mama? As-asikaswan na kayo kadimat lanay bang? Wan, awan pa kadanagan nyo kanyak, anak ko. Nadungo ni Saldi kanyak. Mamin ano nga ibagak nga umay kayon agnaid ijay balay. Ngam di yumat kayat. Ay na, agpada kayo iti bagbaga iti kapsat mo. Imbagak mo tadyak kayat. Awan agnaid dito'y balay, numakipagnaid kamin kada kayo. Di ipaabang yo, mama. Ay saan? Basta dito'y kami nga agnaid kini Saldi. Saan ka di nagbaliw ni Mang Saldi kada kayo, mama? Saan Apulos, anak ko? Nasingpet kan natungulat ta kanya. Ala,
Kat sapay la ko mga rod, ta saan to ang mauma ang mga sikaso kada kayo, mama. Nagturo kami di Rabi Saldi. Apay nga itakalaang anagawin. Naturo ka kay balay ti kumpare. Diyak ngamin makontak ti cellphone mo. Awan signal, ijay. Ay, Saldi. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Iso ngagtalaga kan ka. Kat sapay kumata din ak tulukon. Mangrugi ka kadimanan nga drama, Adela. Kayat mo ta pumanawak manan. Kat jakon ag subsublipay, ha? Saan? Diyak kaya't asinaan nagsaldi. At ang agsakit ak numapukaw kay dibiyag ko. Lukas ka nga, Rod. Jak kayat apakibiyangam ter aramid, akman. No kayat mo ngagtali na edak itisidong mo, bay anak. Palubusan na itisadi naman akayat ko apapanan. Naawatan, ha? Sige. Basta di ka pumampanaw. Patpatgan ka unay. Diyak ka baulan numapukaw kay tibiyag ko. Wen, di ka madanagan tasan ka panawan. Basta di nakpakibiyangan. Good kaya. Nang tadya buruy da ka anak mo iti kwarta? Juan, adda di talamiseta. Ano? 5,000 pesos. Nasayat nga, Rod. Tayo nak makitsenda inton madamdama. Anyat kayat mo si Daen. Oray anyan. Basta saan ang maiparit kanya. Sige. Tagumatang akto iti ado a prutas ken nateng. Ang ganda-ganda mo talaga, Aya. Ay naku, palagi mo na lang sinasabi yan, Kuya Saldi. Totoo naman ang sinasabi ko, ha. Mahal na talaga kita, Aya. Di ba may asawa ka? Uy, di ko yung asawa, ha. Parang katulong na lang niya ako. Kasi ako ngayong nag-aasikaso sa kanya. Sige na, sagutin mo na ako. Ang tagal ko nang nanliligaw sa'yo, eh. Hiwalayan mo muna yung asawa mo bago kita sagutin. Matagal nang hiniwalayan ko yon. Hindi ko lang maiwan, eh. Kasi may sweldo akong nag-aasikaso para sa kanya. At saka, pag iniwan ko siya, di wala na akong bahay. Wala na akong matirhan. Ano? Pwede kitang iuwi doon sa bahay ng ex-wife ko, kung gusto mo. Ha? Asawa ang turing niya sa akin. Pero sa akin, ex-wife ko yon. Kuya Saldi? Huwag ng kuya. Saldi na lang ang tawag mo sa akin, ha? Uulitin ko. Mahal na mahal kita, Aya. Sige na, sagutin mo na ako. Huwag ka nang mag-isip pa. Oo na agad, para tayo na. Saldi, wala na akong pambayad ng upa ko dito sa inuupahan ko. Kasi wala na akong trabaho. Ayaw mo naman kasi na bumalik ako sa trabaho ko. Oo baka agawin ka nila sa akin. Mahirap na. Wala na akong pambayad ng upa. Huwag kang mag-alala. Iuuwi kita sa bahay ng ex-wife ko. Ano? Wala kaming kasama doon. Kami lang dalawa. Kaya doon ka na tumira. Anong sasabihin mo sa asawa mo? Sasabihin ko na katulong ka, na ikaw yung taga-asikaso sa kanya para hindi siya makahalata. Ano? Tutulungan naman kita sa mga trabaho, Kaya huwag kang mag-alala, ha? Sige, ikaw ang bahala, Saldi. Adela, nangalak iti babaw ng dito balay, tamarigatan ako ng mga sikaso kan ka. Iso ni Aya. Magandang araw po sa inyo, madam. Kalaat sa ti panangalam iti babaunan Saldi. Apaya di mo imbaga nga umuna kanya. Ibagbagak nga ron itan. Apay, di mo kayat? Agpili ka. Mangalata iti babaunan ta, wano pumanawaklangan, ha? Sige. Mangalatan iti babaunan ta, Saldi. Kasta, halika na, Aya. Ituturo ko sa'yo ang mga trabaho mo dito sa loob ng bahay. Makadlawakan ka, Saldi. Anyaman daytan. Manipod adan babaunan ta. Saan ka mo't tinarumrumwar dito'y balay?
Saan akas iti apasaray saan kapayan nga agawin. Ay na, tila madmadlaw mo. Kasta lang arudon ti kasasad mo. Osyo sera ka pailaan. Pasensya kan. Ibagbagak lang tinadlaw ko. Maturog ka kid din, tarabin. Alas 7 pailaang itirabi. Nasa papay. May mayat, tinasapapan na turog mo. Tapno, daraste pa nagimbag mo. Saldi. Hala, maturog kan. Tatulungan ka nga gid na. Madamdama ak paya maturog. Ah, Tsak pa'y makaturog. sige, makamo ka. Umuna ka nga ron na maturog. Ngim ijay manen salas ti pagturog. Dagang anak dito si Led. Kabukbukudan taman ng ti oras tayo kaya. Isaw nga umay ka man. Saldi, lagi akong natatakot dito. Ha? Baka makahalata ang asawa mo. Hindi ko nga asawa yon. Ikaw ngayon ang asawa ko. Saldi, aya, sa dino ti ayan nyo. Saldi, aya, umay kayo man bi. Disturbo Ayan na nyo ita. ka di. Baka kailangan niya ang tulong natin. Hayaan mo na. Matutulog na rin yan mamaya. Huwag mo nang pansinin. Nagkapuam saldi. Kan, apa yan nabarta ka si Mangpat? Kwarta man, Adela. Awan kwartak. Impag-atang ko iti agas ko tinabat-bati a kwartak. Kwarta, mukunak! Awan nga rod. Awan gaya ba? Nukas na rod. Alak amin nga alahas mo dito eh. Tayla ko. Amin. Saan? Pang-aasim. Di mo pa kibiangan na kita alahas ko. Aya! Asaan ka? Halika nga dito. Bakit, Saldi? Tulungan mo ako. Kunin natin lahat ang mapapanginabangan dito. Huwag! Kawawa naman si Madam! Dalian mo! Para makalis na tayo. Dito. Kawawa si Madam Adela, Saldi! Tulungan mo ako, sabi! Sandali lang! Ay, kailangan kong tumawag ng pulis ngayon na! Ipatandak! Awan pasul ko! Sige, patandak! Adela! Tulungan nak! Pakawanan na kuma! Ayatin nak, saan ka di? Adela! Sige, sir. Ibalod yun ay tatao. Salamat sa iyo, Aya. Salamat sa pagtawag sa pulis. Walang anuman, Madam. Bibigyan kita ng pera mo. Ay, wag na po. Wag na po. At aalis na din ako. Ah, At saka, may sasabihin po ako sa inyo. Sana, mapatawad niyo po ako. Lagi po kasi akong nakukonsensya dahil sa kagagawan namin ni Saldi. anong ibig mong sabihin? Makinig po kayo at sasabihin ko lahat ng totoo. Di awanan bain a lalaki. Jaklay pagaro pa may turod na kayo pagaramidan iti dakas. Naunday a panawan a kinalkalubak ti ugali ni Saldi. Gapoy tinalao sa panagayat ko kankwa na anak ko. Isa pa kawanan dak. No nagpamarangak a naragsak iti danana. Imbagbagak nga okay ak. Nga oray saan mo't. Tadyak kaya't aguraan yun ni Saldi. Kandyak kaya't apag sinaan na kami. Gapoy tinalao sa panagayat ko kankwana. Katipay na sakit. Di pa nang isang put na itikabit na di balayo. Awanan ni Aya. Pimanawan. Apa man ang nagpuno kanya. Pinakawan kon. Taiso tinang tulong kanya. Tapno saan nakamatakawan ni Saldi. Ala, ikuyog kayo ni EJ Balay, Mama. Tayjayan ti pagnaadan nyo. Nagsaritaan mi nga agkapsat dayta. EJ Balay mi ti pagnaadan nyo. Tamang tangdan tayo ti mga sikaso kada kayo.
Naimbag nga oras yun, Auntie Marie. Uweng, kaanakan. Si kamat gayam. Ni, adamat ka duam. Ay, wen, Auntie. Ni Hil, nobyo. Naimbag nga oras yun, auntie. Si ka, adagayam ang nobyom. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi, Auntie. Kastaya. Ala. Sumrag kayo, kaanakan. Agyaman kami, Auntie. No kasta, umayuyawis ti kasaryo, kaanakan. Wen, Auntie. Sige, tatumulong akto para iti magastos, kaanakan. Oray saanin, auntie. Nakababayin mo. Sana bale. Tadan aramatan mi para iti dayta. Ay na, napatagtoy ka anak kakanyak, Hil. Iso ang kayat ko matitumulong. Iso ang pangaasiyo, tadiyo paayan ti jaya katulong kada kayo. Mangtedak iti cash, tainayon nyo iti gastusan nyo. Agyaman kami nga rod, Auntie. Agyaman kami, auntie. Awan anyaman na. Nataar to'y nobyom, kaanakan. Saan mo't, auntie? Hambal ka matlaunay. Mabiit lang ha. Agpaluto ak iti taraon, tadito'y kayon amangan. At tinayon ti inted ko akwartayo, kaanakan. Ala, timulong kayo lang arudan iti nagastos iti kalkalpa sa kasarmi. Mangtad kayo manan. Siyempre, kasta ti kinapatagyo kanya, kaanakan. Imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Anyat serbik nga antim no saan kayo atulungan. Nakababay na talagang kada kayo, Auntie Marie. Di kayo managbabain kanyak. Basta kayat kayo atulungan. Ket no adda ka sa pulan nyo, di kayo kumaagbabain nga umasidag kanyak, ta nakasagana ak atumulong kada kayo. Taman pa'y akon di tulong dayjay nga antay manak ko. Kaslada kayat yung asawan iti kasta na ibagayo, ananang. Mas daawak lang amin, anak ko. Manipod pa'y idi si bibiyag day di amam akabsat ni antim. Kasla no pansin kada kami iti. Itala nga umas-asidag kada kayo. Nanang? Kat no kanayon na kami apabainan iti. No tayo umasidag kami kankwa na ngagdawat iti tulong. Kat nagbalbaliw siguro na, nanang. Tabumakit mutten. Ay, sa bagay matkit di Sapay la kumangaraw takas tangag paiso. Nabayag sa mutan abalo dayjay nga antim, uweng balasang kao. Ay, wen tata. Kasla, itala makitak dayjay nga antim, Nabayag ngamin ija abroad, tata. Nabayag asaan na nagawawid. Nisumulagaya Agsublipay nga tayo abroad. Saan ka nun, tata? Adon dagiti negosyo na ija sentro. Kasta aya. Apay, tata. Krasyo ka din ni antik. Jak ilibak. Kursunada nga rod nga armen. Ay, mabainak. Nagpintas nga ben nga ore adan edad na. Bayan nyo. Tainton umay manan dito balay. Payaban kay to, tayamam mo kayo kankwana. Ay, sige man. Ay, agyaman akbalasang ka. Auntie Marie, na kayo magkayam. Sumra kayo Agyaman na, Kweng. Umay kayo idagasan iti sidaan nyo. Wano, sidaan tayo kunak manlaangan. O, adoy, agdudo mga ikan kan karne. Ha? Ala, naggastos kayo pailangan. Nakababainan na talaga. Ay na, pagbainam ko makat antinak nga rod. Kasla anak kayo mutan. Agyaman nga rod, auntie. Ay, makaamukan nga agluto, tamaki panganak dito yan, sa akto agawid ka anakan. O sige, auntie. Mabitla nga rod, tagluto ak. Ay na, ipagmari, naimbag man ta nakapasyar ka manan. Di ka nang lukat, kadagiti pwestom ijay sentro. At dadagiti tauhak amang bambantay kadagiti pwestok manang. Kasta aya, nasaya at... Takanayon ka makalagip nga umay sumarungkar, mare. Takailiw kayo mat akabanding. Nang runa dagiti agasawa aweng kan Hil. Ayun, ada ka din trabaho ni Hil amanugang yumanang. Ay, awan pa'y nga rod ipag.
Ngam sapay kumaa ta makasapulan iti mabiit, tapno adda pangalaan da iti kwartada. Sapay masikugan di ka anakam. Saan mi kumapay ida pagkasaran idi? Ngam masikugmat ngaminan di anak ko. Ado ti mabalin ko apang isarkan kinihil no kayat na, manang. Ay kasaritam tuman nga rod ipag. Sige, manang, no saan lakit di anapili iti trabaho, ado ti mabalin ko apang isarkan kan kuana. Anya ka nung nga trabaho ti pangisarkan ni Auntie Marican kalakay? Family driver ka, no? Anya? Asino nga iti imanehwam? Di na pa'y matimbagan o asino. Agdardaras ngamin itay apimanaw. Iso ajak na palutput ana imbag. Nakunana, nga umawag tumanan. Alakat na saya at nga rod ano da pangisarkan na ka. Ano sampay lang ang lakay. Naimbag tulan no makapas ngayak. Tulungan kan to nga agtrabaho. Taninanang tunti mga awir iti ipas ngay ko nga anak ta. Sanan. Siyaklatan tag trabaho. Ipamaysam kit iti mga sikaso iti ipas ngay munto nga anak ta. Di nakpakadanagan. No kasta, sikati manihwak, Auntie? One hill. Apay, di mo kayat? Saan man, Auntie? Kayat ko. Ano san na nga imanehuan? Tanayunak to ad agos ti swaldom, kalpasan ti sumagmamano abulan. Agyaman na, Auntie. Kat no kasapulan nyo ti kwarta, ibagam tamang tedak. Amangan no kasapulan nyo ti kwarta, iti umadanin a panagpas nga iti asawam. Adamot kit di basit ang nakadulin nga aramatan minto, Auntie. Kurang ano basit? May mayat tay sobra tapno di kay tumabitin. Sige, oray siyak to ti sagot iti panagpas nga ni bakit mo. Siyak ta agbayad iti bil na iti ospital. Nimit gayam, Auntie Marie, ti manihwak, bakit? Anya? Kunaklakid din no sa bali a pamilya. Ay ka na saya at ano kasta? Tani Auntie a mismo ti mangtangdan kan ka. Una, kontento ak itimbaga ng sweldo. Ken nayunan na kano adagos ti sweldo. Anya? Nasingpat ni Auntie Marie. Manmano ti amo akas ken kuana. Naparabor, bakit? Umayak man, kaanakan. Ni, nakayumot kaya man ti. Sumra kayo Agyaman ha. Ay na, nasaya tay may kayo, Auntie. At dangamin kayat na ti makiamam mo kada kayo. Anya? Asino day tangay, kaanakan? Mamuan yun to no madamdama, Auntie. Payabak pay. Tako na ano sumarungkar kayo. Payabak ka no. Kayat na kayo ang mama mo. Ay katwan paayabam, tagam-am mo kami. Naimbag nga oras mo, madam. Di nakawagan iti madam, tananumuak la ang kabsat. Siyak gayam ni Ernesto. Siyakmat ni Marie kabsat. Nice meeting you. Kastamit, Marie. Maragsa ka na kamakamamukan ka. Sapay la kuma, taday tuwin ti pangrugyan, ti panagsiningid ta, Marie. Ay kat, nagasat ni Tata Ernesto, No kayatan ni Auntie Marie, bakit? Nagasat dadwa, tagpadadaan nagagat. Sa bagay matkid niya, ay bumaknang dantulakid di, tagpadadaan nagagayt. Agpadadaan na diskarte ti biyag. Wana, iso asapay ko matakayatan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tapno makapagkasardamutan lakay. Bara nga, sa bagay, dakil ti posibilidad na ang magustuhan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tanasingpet, ken adda itsura na. Wana, iso nga orayan talatan at isumaro no ang mapasamak. Ha? Agpaiso, Tata? Inaklon na kayo ni Auntie? Wen, palasang ko. Wow, congrats nga rod Kat agkasar kayo nga rodan Tata. Uwan ko mga rod, ngam di na paimet kayat. Ala, mapanan ti tawan. Kaanon to pay ngay? Urayak no kaano nga umanugot ni Antem. Narigat mo't no pilitek, no di na paikayat. Ay, apay pay lang itantan na. Sayang taal daw. Kastaman nga rod timbagakan ko na, ngam agkad-kad mat. Diyak mo't kayat apilitan. Tamagan no ibabawi natin panangaklon na kanyak. Ay, nalakaya, ti may break. Anya?
Awan pa inihil, anak ko. Awan pa'y matnanang. Ag-overtime ka no. Manan, kanayon mo ti panag-overtime na. Ay, kasano, ado tilakad ni Auntie Marie. Isa pa saray marabyanda nga agawid ka ni Hil. Anya, sa bagay, bayadan namot siguro ti overtime di asawa man niya. Wala nanang. Sob-sobra pa nga rin tititad na asweldo ni Hil. Anya, Saan ka di ngay mimay ni Antim dito balayo, balasang ko? Saan matata? Man-manong amin ngag-text kanyak. Anya? Ay, mapan kayo laangan iti balayda. Ingkay sarungkaran. Ay, namin ano ngay bagak tayo tagan ko na. Agam ko na naasan na matatao iti balayda. Anya? Manipod inaklunag. Saan kami pa'y anag-date apulos? Namin ano ngay bagak ngagkita kami. Ngam, busy ka no? Ay, sa bagay, talaga ama kumikum da. Pati ti asawak. Kanayon ti pa nag-overtime nan. Marabrabyan da ka nung agawawid ka ni auntie. Urayak latan no kaano amawayaan. Taisunto ti pa nag-date mi. Lakay, apay akas lang na unang tipang panunutam. Apay, ada ka di problema? Awan, uwing, awan. Manon nga aldaw akas ta ka. Tunggal agriing kay tagsapa, kansak bay amaturog ka. Nakaunong nagtipang panunutam. Kwa, banog ko lang siguro dahito eh. Lakay, kaya't katulungan ang trabaho ngam di mo matkayat. Saanan? Kabalan kayo abiyagan. Kan, uwan kaya. Awatam dahito eh. Ni, nagsweldo ka manan? Kasusweldo mlay din na panalawas Sweldo man na. Nagadun ngay. Wen, tananayunan ti sweldo. Ala, awatam mo. Gataangam to amin akasapulan tayo dito balay. Apay akasla ka na yun ang manayunan ti sweldo. Diyakan mo bakit? Kasaritak tuman ni auntie. Damagag Sana, man. amang ano sa bali ti pagawatan na, iti pa nagdamag mo kan na. Ay, kanuan gayam. Apay adi mo tanong umay ni auntie dito balay. Ado, ti pakakumikuman na. Anya? Ala, may ka, agar mo sartakit din. Agyaman na, tapinat gantikid daw ko apa nagsarak tamare. Juan, tada na patag ngay bagakan ka, Ernesto. Anya dahi ta. Sorry. Ngamlipatan na kon, Ernesto. Apay akas tamat ti bagbagam. Lipatan na kon, tadan sa bali nga iayatak. Apay ngay, anya tinagbasulakan ka. Di kag sanag. Panawan ka dito yun nok sangit. Ha? Basta aglinipat nan. Ulitak. Sorry. Okay. Sige, bye, friend. Asino dya imawakan ka, anak ko? Jagayem ko nanang. Rumwarak ta da papanan mi. Papanan nyo nga'y. Basta da papanan mi. Isa pakibantayo pa'y laang taapu ko yun, nanang. Oh, aday ta. Makitam ti asawam. Kanti ubing nga antim. Agsinsinubod na. Kabayatan ti pananganda di ti restaurant. Dagiti awanan bain. Relax ka lang. Di ka unay, friend. Di mo mabalintagi skandalo dito. Itakababain. Nagturad damatan. Di dala nagamakan nga ang mga no da makakita kadakwada. Awanan day ti bain. Traidor dang agpadpada. Ay, tay tulagan ta. Relax ka lang. Urayam ang makaawit ti asawam. Samon to kasarita. Saan na dito eh? Pang-asim. Pasensya ka na. Tanaladawa ka nagkaiba ka. Apa yan? Traidor kayo itiikit ko. Awan babay nyo iti kastang aramidan nyo. Uweng, anyan tayo may Di bagbasa. ka nagindidiyan mo. Aday ta dagiti kawas mo. Alam amin dagitan kat pumanaw ka na. Agsinatan. Tapno na waya kayo nga agdanakan ni Auntie Marie. Uweng, agpalawagak. Denggan na ko ma. Sorry no nagilimudakan ka. Ngam sinulisog na klang ni Antim Amare.
Mabuti nga ang mapukawan iti trabaho. Iso at tinungpal ko amin na kayat na. Narukop kahil. Napatpatag ti kwarta kan kangam ti pamilyam. Di mo man la pinanunot ti mabalin nga ibo nga daytoy nga raramitam. Nagtalagak ka. Isadyak pulos ni namnama amaramid mo ti mangloko kanyak. Nagsakit tinamuag Pakawanan na ko ma. Ikan na kumapay ti may sagundaway. Pangasim. Uy nga nako, imawag di kasinsinyo. Nadisgrasya ka no tilukan ni Antim. Kat natay ka noon. Anya. Ay na, una yan, tanatayan adi kay man la nakapagsarita ba't ngayon mo na. Nana. Ala, punasa mo ti sakit tinakam mo itiikit mo anak ko. Tas ikaamot laang ti marigatan no agimula ka itigura. Naitabo na niyan ti Mari, Weng. Aging ka kadiita, kat di na pala mapakawan. Nagbasulakan ka. Pakawanan nak no nagbalina ka na rukop. No nagpasulisog ka. Sapay kumatay ka nak iti gundaway kung agbalbaliw. Iba't pateng kayo iti anak taweng. Napatid ka mat kada kami. Iso asike. Mapakawan ka. Kat sapay la kumatasaan man ang maulit ni napasama. Santo na pulos. Kat agyaman ak. Ikarik. Sulnitak dagiti nagkurangak. Pagbabawyak iti kastaw na iti basol ang naaramid ko kan ka. Ay ayatan ka, Weng. Ay ayatan ka mat. Iso ang mapakawan ka. Basta ikarim adimon ulitan ti naramid mo. Ikarik. Saan na pulos?